105.3 FM.
sa kinabuhi ko, di ko mahalo, kay nakakainuhan di kabalos ko. Mao ang patay mo, ang pagsayang ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga padayin ikabalos ko nimo. Ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga padayin ikabalos ko nimo. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kamalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, Bayong butag sa tanan maigsoon no sa Bisaya sa Mindanao, ilabi na sa laking mga nasod bisang dali o sa tanan na to mga pinalangga nga mga follower o listener sa Sun FM 95.3 at ano na yung nagsunod nining atong nga programa ini nga sayo nga pabuntag ilabi na sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Bay City, sa kabukiran sa Payawan City, Negros Oriental. Maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong oras karon alas 4:35 na sa sayong kabuntagon. Sa ngalan sa labing halangdon ng Diyos o sa tipong persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Brian Macasao, ani ano sa kanyo nga higala, amigo o sulugoon alam sa pagpaambit sa mensahe sa atong Ginoo. May putag ka natong tanan, Luzon, Visayas at Mindanao, ilabi na sa laing mga nasod o sa tanan ka mga sa Facebook Live, ang Ginoo makapanalangin sa matag usa labaw sa tanan niining mga adlaw sa 24 sa Disyembre. Mao'y gitawag mga kaigsunan nga dispiras sa gitawag pagkatao ni Jesus iadtong mga panahon. Mao nga sa atong kinabuhi sa atong pagkatao din sa kalibutan, ining abot sa katuig mao na sa gitawag og usa ka tuig, usa ka tamo celebrate sa gitawag og pagpasalamat sa adlaw ni mong katawhan. Kay pagpinta ta mga igsoon pagkasunod tuig naman mao nga sa atong pagpakatao din sa kalibutan na taon ta 2024, for example mag-birthday ta 2025 na sa bulan kundi ta ipanganak sa atong mga taksa-taksa ka mga kinikanan o inahan.
Diha sa Biblia mga kaigsunan, ang ato karon nga topic pagkatawo. Sa tanang buta Apan wala pa natawo si Jesus, doon na plano ang Ginoo. Ang atong tema mga igsoon, unsay dakong katuyuan nganong gipakatawo sa Dios ang iyahang bugtong nga anak para sa tanan. Diba? Dinis kalibutan mga igsoon, mamalit kag tiyanggi, mamalit kag para asaman ang gikan sa tiyanggi. Siyempre paingon sa kusina. Kung ang imong kwarta dinis kalibutan nga gipiyal sa Ginoo, ang imong paghago, ang imong pagsakripisyo, ang imong pagpasingot, asa man ni paingon? Para ba sa imong pamilya o para ba sa bisyos kalibutan na makahatag kagubak sa imong pamilya mismo sa imong pisikal na pamilya? Dapat dinis kalibutan mga igsoon, tanan nga imong hinabuan imo na nagiplastar daan. Amen ba? Mao nga sa atong pagsakripisyo, paghagong dapat in 100% para din sa imong pamilya. Mga papa, mga mama, unsay katuyuan nga nahimot ang ginikanan aron pag-supply sa panginahanglan sa atong mga kabataan. Gikinahanglan mga igsoon sa atong pagkinabuhi ini sa kalibutan, dili pwedeng atong iwaldas-waldas ang atong hinabuan. Ay ang atong pamilya, ang atong mga anak, maoy pinakamakalluluoy. Ano na to'y kipo sa social media, ganoy ba ang edad na nabdos na? Matod mas masiaw mga kaigsunan, dali arapong nag-reel lang pataan. Kaya noy pang edad, siguro ng tiyan. O niya ang nakapanagdos, 12 pa po'y edad. Unang na-viral na yun sa social media. Tungkol na sa gadget, sa teknolohiya na grabe ka-advantage. Tanang mga butang dinis kalibutan makatabang pero makadaot kundi kakabalumugan. Ikaw o ako ginaga ang kagawasan sa atong Ginoo, pagdesisyon, pagdala kung saan nato pag-manage ang atong kinabuhi dinis kalibutan. Kaya kung di ganita makahimo na mo-manage umudala niini, daghan ay problema nga moabot sa pamilya pag-apo sa tamang isa. Labing kamhanan o mahigugmaon ka na Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imo nga mga panahon nga imong ihatag ka na mo aron kami makapadayon sa pagpaambit sa imong mga pulong mga mensahe. Labaw sa tanan ni mo nga dapit dinhi sa Shine FM 95.3 nga kanunay nagmainito ang among mga kaigsunan, mga follower o listener sa Shine FM 95, Lord. Ikaw mag-bless kanila, ini mga taglaang lain na sok nga hukna sa mong kinabuhi ngayon mong ihatag ka na mo. Walay lain na mong ipasidonggan ni ini Amahan, kundi ikaw ang Diyos. Ikaw ang Diyos kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Isaac, ikaw usap ang Diyos kang Jacob, o ikaw ang Diyos ka na mo nga mong kalagaran ka na. Huwag kami mahimo kung wala ikaw sa mong kinabuhi Amahan. Isat pa man sa tibok na mong panimalay sa among tulong ng anak, sa akong ugangan, sa akong wife na nakaroon sa Saudi Arabia Amahan. Ikaw panalangin kanina, labaw sa tanan magatipid kanunay sa ilang mga kinabuhi. Isat pa man sa tanan mo kaigsunan din sa Palo, lapit sa Pilipigan, pinanguluhan ni Pastora Ethel Miakap Turan na dinugmang adawa sa ilang pagpangandam sa paghiusa sa pagpangandam sa mga pagpasalamat. Ikaw magapanalangin kanila, pusog kalipon, imong ipasinati, proteksyon pagbantay gikan kanimo Ama. Bisan kung pang adlaw o Diyos, adunay dakong bulhaton, sama o nga pagpasalamat diha sa mga Arias family diha sa Atbang, o diha sa mga Vilagantol family ni Brother Arnolfo Vilagantol Amahan. Ikaw magapanalangin kanila sa kinabuhi ni Pastor Nonoy Arias, Pastor Argos, o sa uban pang mga katawhan nga ilang kauban sa maong bulohaton alang sa pagpasalamat nila kanimo.
sa amo nga paglakaw mga adlaw siluhi ang among kinabuhi bisan pa man sa among makaigsunan nga magalakaw sa mao nga paingon sa mao nga dapit ipadala ang imuhang nilibuan ka mga manulunda aron sa pagproteksyon o pagbantay kanamo labaw sa tanan nga mga programa ug mga adlaw labaw sa tanan sa imong mga pulong mga mensahe nga among pag-aangkitan bro mangita kini dapit na sa matag usa kanamo ug maghatod kini kadaugan kabag-uhan o usaban sa mong kinabuhi dinhi sa kalibutan naman. Salamat o Diyos sa tanan nga naminaw sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Bae City, Lord, o sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, bisan pa man sa pag-travel sa mga station manager, gikan gayon, sa Malapuyok, sa kinabuhi ni Pastor Kidyo, uban sa iyang pamilya, ikaw mag-uban o magabantay, nining umalabot, napit sa Pinoy di amahan. Lord, nining tagna o napit sa papuntagon, way hunong ang akong pagpasalamat, pagday patimaya na nalaman kanimo ang tanan bisan pa man nining mao nga katapusan nga gabi nining mao nga pitsa 31 o Dios pagkahiusa o makatawhan alang sa katapusan nga gabi na kami o Dios angayan nagpasalamat na kanimo angayan na mudahi kana kanimo tungod kay niining 2024 nagkalain-lain man mga pagsulay mga kawaladon mga problema mga kakrisis apat imo kaming ipahigawas nining tanan nga niining 2025 Lord magahatag ka kadaugan kanunay labaw sa tanan magpauswagon ang kanunay ang imong mga katawhan pinaagi sa imong tabang ito. Salamat o Dios inintak na og dapit sa kabuntagon nga imong gihatag labaw sa tanan nining mao nga FM radio nga nahimong dako makaabang aron ang imong mga pulong mga mensahe maglanog-lanog nining matahog nga kabuntagon nga imong gihatag kanamo Lord. Salamat o Dios sa tanan nga nag-play bisan pa man sa mga amplifier Lord sa tanan nga mga gadget kay maya kahimanan nga ilang gigamit bisan pa man ang makasikpit nga mga panimalay pakadugog sa imong mga pulong mga mensahe. I declare blessing sa katapusan nga nagsakripisyo naghago aron usab sila makapaambit sa imong mga pulong pinaagi sa mga FM radio amahan panalipdi ang ilang kinabuhi sa sama ni ining mga pamaagi makapaambit usab sila sa imong pagkapaayo gikan sa imong mga katawhan. Salamat o Diyos tapos ka sa banday pagpasalamat na ikaw ang tinugdan ikaw ang tuguran sa tanan natong mga Panginoon. Nasayod ako o Diyos na way imposible ng Panginoon. Ang among trabaho, ang among obligasyon, maong ang pagsakripisyo, paghatod o mga mensahe, inaagi sa balang kasulatan, aron ang matag sa kanamo magkaon o magkinabuhi, sumalak sa imong mga pulong mga mensahe. Tumog himaya na nalagid kanimo ang tanan, inaagi sa ngalan samahan, sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo, ang tanan Panginoon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo kaigsoon sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yutratsi na nagwasosab sa itong programa ni Pangatatna. Ano na sa mensahe mga kaigsoon, good morning Pastor o sa tanan nga mga follower ni maong programa. Dalaygon ang Dios sa kanunay, gayon ni ang pagkatiman kanato. God bless sa tanan. Merry Christmas. Wow, Merry Christmas to all of us. Siyempre mga kaigsunan, wala man na sa balang kasulatan isulat ko kanus-an na tao si Jesus kaya bisa kung saan ni mo pag-search dito sa Google diego na kutugan wala na butang mga kaigsunan ang pizza o bulan kung kanus-an si Jesus na tao lamang kaya maumay na butang sa kalendar di po hindi mga kaigsunan itong kusmunang kalendar panayong tama kaigsunan. Unang salamat sa Ginoo sa inyong pagkinabuhi. Merry Christmas everyone. Anang Christmas mga kaigsunan, that is Christ. Ano gitawag sa Christmas? Because our Jesus Christ was born. Maunga ni ining andawa, ni ining dispiras mga kaigsunan sa Bensigo upang andawa, maunay pagkatao ni Jesus sumala sa kalendar.
Pero sa Biblia wala igsoon. Kanya kamo sa maputa magsilibre. Atos Abril nga Biyernes Santo na masang Abril o ang Marso. Unang salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Sa atong mga kinabuhi nga gihatag sa Ginoo ato. Unang mga Kristohanon, dako kang obligasyon. Kristohanong pagpagabanan. O salamat sa Ginoo sa mga Donaire family from Davao City. Good morning, Pastor. Good morning usab sa tanan nga mga Donaire family ni Brother Rian Donaire. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa o sa tanan karon nagwa sa Facebook Live sa Visayas ang Mindanao. Ilabi na sa atong mga amiga o mga amigo, batod pas akong amigo Gao Junior Silva, mga igo gyud Gao. Tinuod magud mga igo kan wa man tay gidipinsahan. Ikaw o ako mga igo gusto minsa is Ginoo. Wa man po tay giminsun nga tao mga kaisunan og sikin sa imong mga igo. Basta tanan maigo kun wala pa kinabut sumala sa pulong sa Ginoo. Amen ba? Dili pwede nakanunay na tang nagdipinsa sa itong kaugalingon na sige tag-ingon kamo mga impyerno yun mo, mga religyoso mga impyerno yun mo ang kaisulti sa paisoon mangunahata o dili ba ko niya pa-impyerno kay gidili man yun ang paghukong base sa manang kasulatan. Amen ba? Baon na ang atong obligasyon sa kalibutan mga pastor, mga pastora gidili ang paghukong kay suko nas Ginoo o niya manghukom ta impyerno gyapon. Hello, hindi man tagatuman sa suko sa Ginoo. Ingon ang Mateo 5 versikulo 18, ingon niya walay tulbok ni kunlit ang tanan nga pagkasayloan. Samtang aduna pa'y paglungtad ang langit ug ang yuta, walay bisan unsa tulbok ni kunlit nga pagkasayloan. Diha sa pasahon sa balaod sa kasulatan ang tanan matuman. Kunya kung manghukom ta, nakatuman ta? Wa, igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am M.F. Sensan Salvili. Nagwasosap sa itong programa ka. Unang atong topic, unsay katuyuan. Dakong katuyuan sa Dios. Ganong ipagkataw man ang iyang buktong nga anak. Dinis kalibutan nga mao si Jesus. Maunay atong ipagaron. O ang atong nga topic, pagkatawo. Pero wala pa na tao si Jesus na anay plano ang Ginoo. Amen ba? Wala pa gani na tao ang mga tao sa kalibutan na sinaunang tao ingon ang Dios. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sa pagsulti sa Dios na tao na ang tao wala. Mao maganis kalibutan daghang mapakyas sa mga plano sa imong kinabuhi kay naguna ang kwenta pero wa pay nahitabo. Amen ba? Wa pa gani katanong o kutanon na human na nagkwenta na sa abot. Wow! Even gani ang imong tanong imong makita nga nagbunga na ayaw kwenta ha. Ginoo pasalamati ang Ginoo. Lord, salamat kay imo kining proteksyon. Kay kung moabot ang taknag panahon sa gitawag og weather condition o yang nagbunga na ang imong mga kahumayan, nagbunga na ang imong mga tanong o niya bagyohon asa paingon huklok tanan. Di ba sakit sa imong kasing-kasing mangwintan sa ka? Dinis kalibutan man kaigsunan dapat ang atong kinabuhi kanunay nag-agad sa desisyon sa atong Ginoo. Kaya kung mag-una-una ta sa desisyon sa Ginoo, ikaw kung ako sigurado mapakyas ko na tao. Adunay mensahe si Ma'am M.F. Sensan Salvili. Good morning, Pastor, on ang Merry Christmas to all. Wow, Merry Christmas to all. Obas. Unang atong mga kaubanan, mga kaigsunan, dili na kung na sila dinan sa mga activities sa eskwelahan. Even ang inyong ubos nga lagad. Gano'n man, kung saan mo pagkahulubilo sa mga katalohan, na grabe taka-estig, na gitawag ko, ganang bitaw nga pagtulugan nga, ay, ginili niya, eskwelahan activities. Dili man gud ka relate ang mga tao nga wala mag-insakto pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kay judgmental man kaayo lang na. You know,
ako mahinumduman kani ato, ako niyang i-refresh sa COVID-19. Dili ka kaadto sa laing nga lugar o wala kay ID. O ang ilahang mga diskurso sa mga organisasyon, kung magbabaksin, di na yun mo maluwas. Mainterno na yun mo. Pero namalit og ID, kinsay bakakon. Moingon sa ko, hadlok mong magpa-injection sa una, kay hadlok mong mamatay. Ako wala sa ko, ingon nga ako magpa-injection, nagpa-injection ko. Pero sakit na sa mga tao, katikhukom sa ilang isige tao, pero namalit og ID, kinsay bakakon. Ang namalit o ang nagpa-inject. Ilikay kayo gikani. Diha sa Revelation, walay bakakon nga makaadto sa kingharian sa langit. Kinsay na maka. Kunya grabe kay makaistorya, maimpierno na gyud mo. Unang diha sa pagtuon sa balang kasulatan, dapat atong-tungan pag-ayo. Mainungdan mga kaigsunan, mawala ang bukas kadaghanan. Ay doon na yung mga organisasyon, grabe kayo paghukom, pero ang batasan kinay, wak yung mausap. Wak ko ni dipinsa sa usa ka side, kung dili pasihan nato ang balang kasulatan, aron ikaw kung ako, maningkamot na ikaw kung ako, magkinabuhin, sumala sa kinabuhin sa itong Ginoo. Amen ba? Unang sa tanang mga follower of listener sa Sign FM 95, manghinaot ko na matapusan ka nato tanan natong koge sa kalibutan, dilig ni siya mausikan. Kay ang katuyuan dinis kalibutan, ikaw ug ako pag-atiman sa imong pamilya, sa imong kabataan, papa ug mama, that is our obligation to support to our children. Dili pwede maigsoon nga magkondak ng pamilya ato ran ni basura. Sao man nato pagkamaayong ehemplo, kung dili unahon nimo pag-obliga ang obligasyon sa imong kaugalingon nga pamilya. Hipokrito ra ta kaayo maigsoon. Tawag pagkunis Ginoo pastor. Bitaw tawag. Pero kung saon nimo pagkahimo nga maayong example ngadto sa uban nga wa pa maganing takasito sa atong kaugalingong pamilya. Amen ba? Dapat step by step. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Lahutay Tahigala na apitaw nag-ingon nga ang nagbaksi maimpierno, grabe, rapod na makahukom. Tinuod yun na. Mismo mga pastor ka atong banggo gawali sila. Ingko kaning pastora gawali, murag wala ng palit o kaide. Og dili pa insulto nga to babon kunya pastor kanang mamalit og ID, kinsa may bakakon anak kanang nagpapaksin o kanang nagpalit og ID aron na makapapamalit pagadto kag sipo, asa man nabasa diha sa duha. Muna nga nagpailog lang dito mga kaigsunan kung sa may nahitabo karon. Daghang mga organisasyon nga mga grabe ka judgmental, pero sa kinabuhi walay haom niya sa bulong sa Ginoo. Ito na pwede ingon nga istorya maigsuon nga pag-abot sa sunod tuig ang mabaksinan mahimong pampira. Balik ako ko maigsuon. Hapit naman 2 ka tuig at 3 ka tuig maigsuon sikat ko nagbabaksin. Nagsige kong hikap-hikap sa ko ang tango, wak man ito, wak man itaas maigsunin akong bangke, nangapangan man hinoon. Nangadaot man hinoon mga kaigsunan tungod ni ato mga panahon nga bata na magsig-ong dulce, kana hinoon. Pero magpabaksin ta mga kaigsunan kay mahimot ang vampira, maimperno ta, wak yun as Biblia. Ibang mga tao mga kaigsunan nga sobraan pos ka astig ba. Nagpakaroing nun na sila na mo'y nagpasang Biblia, pero layo ang kinaiya. Dapat ko nagbasa ang Biblia mga kaigsunan, di kinabuhi na ako ang Biblia ay hipokrito kahit atubangan sa Ginoo. Nagpakaroing nun ba nga swito sa Hello. Mao nga unsa may katuyuan sa Dios.
Ganong gipagkatao ang iyang buktong anak din sa kalibutan. Gikan sa Mateo, history sa pagkatao ni Jesus hangtod ni Apostol Juan. Ato nang basawa pero ugma nato nang ipadayon. Ang atong basahon diha sa Juan 3:16 ngadto sa 21. Kay wala pa natao si Jesus na ay dakong katuyuan ang Dios. Ug diha sa Genesis nga gipakatao sa Dios ang tao sama sa iyang dagway. Ikaw o ako kung pundar gani kag pamilya nga wala ka nagplano, igsuon luyuan ang tanan sakripisyo na sa imong ginikanan. Mga batanon, ano na po sa social media, gano'y di pag-idan tungod na sa mga gadget karon nga ilang makita, nga ilang swero. Mga ginikanan, obligasyon na pagmonitor sa inyong mga kabataan. Ikaw o ako, dili obligasyon sa mga magtutulog aron magsigig sunod-sunod sa inyong mga anak ngadto sa eskwelahan. Ang trabaho sa mga magtutulog, pagpunlo sa mga leksyon, apan kitang mga ginikanan mao'y pinakadakong obligasyon o trabaho pagmonitor sa itong mga kabataan, labi na ato na sa kolehiyo. Kadaghan kayong nag-eskwela gikan sa senior high school, mga bata pa wala magsigi kuyog-kuyog kung sa maday buhaton magpingping siglan tong cellphone. Nadala sa tentasyon, human, guba ang plano. Wala pa gipakatao si Jesus na anay plano ang Dios. Niingon diya sa Juan, Kapitulo 3, versikulo 16, ganto sa 21. Mao nga, nahimuot ko sa atong amigo, Gaw Silva Jr., naminaw magkaroon diya, magsuon diya sa kamandag, matupa silang sugilan nun, na naglanog-lanog ron diha mga kaisunan sa pamilya na sa mga Kadusali family. Kaya gigamitan magtrumpa mga igsuon, abot yun sa atbang. Sa atbang sa doon na po'y trumpa, paingon sa diri. Mga amplifier mga kaisunan kaya ipanggamit. Mao kining atong programa sa sayong kabutagon, walay kinipinsahan. Ikaw o ako nga wa na kinabuhi sumala sa atong sumala sa kabubuton o planos Ginoo, mga igo o gitangtanan. Dili kay mo ingon ra ta mga kaisunan kus Ginoo nga ay kamo ray maimpirno, ako dili. Pero wala kinabuhi sa Biblia mga kaisunan. Unang salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Gaw Silva Junior, salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi ang Ginoo magapanalangin kaninyo. O sa tanan ng mga listener diha, matuod pa siya ilahang silingan na sige magumigpaminaw pastor. Dili lamang usa, hangtod pila ka mga tao sikan pagsugod na to. Dinhing mao nga David. Ato magkaigsunan diha sa Kangkoy, kanunay sila nga namina usab sa mga Elhig family. Na ma-open sila maigsuon. Ako na ganiha, pag alas 3 sigod, ako gi-open ang FM radio. Pero alas 4 tanang sugod, kaya naapit tayo mga silingan dili, maikong sabta. Na yung mga gagmayng mga anak, okay lang may inaarong, kaya medyo maingon naman sa sayong kabuntagan. Amen ba mga iso? Tanawa na God ang Juan 3:16 kanto sa 20, ako kaning basahon. Unsa na ay plano? Wala. Unsay plano sa Dios mga kaigsunan ni ingon diri? Kay gihigugma pag-ayos sa Dios ang kalibutan, tungod niini gihatag niya ang iyang buktong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag. Kini nga siya nga pulong kun mutuo dili malaglag. Unsang klasiha sa pagtuo? Dako nga sabna siyang explanation. Diba? Kaya daghan biyang gituuhan ang taos kalibutan pagkakaroon. Doon ay pagtuo sa tao nga maka-ikawas kasi mong kapobrehon, that is pagtuo. Doon ay pagtuo sa tao nga manikamot kag maayo aron kang madato, that is faith. Diba? Doon na po'y pagtuo mga kaigsunan sa karaang panahon
nga dunay mga kababalaghan nga nagpuyo sa dalakit o mga pangpang nga mo'y makahatag o kadaot sa una po ng pagtuo. Pero karon dili na kaayo, nangaguba na ganing ng mga dalakit sa unang ikahandog dias balyo. Nga dunay managpa diha mga igsoon, nga nay maglakaw-lakaw mga igsoon, sagpa o tikbalang. Karon wa na mga igsoon, napo ka nagdako kay dalakit. Mao nga pinaagi sa imong pagtuo ka imong gituhan, mao gunay mahitabo sa imong kinabuhi sa kalibutan. Kung nagtuo kang mapordoy ka, kung nagtuo ka nga mapobre ka kay magsigiran makag yamod yampungan kay ang imong gituhan mapordoy magugaw nyawa mapo kay gibuhat. Pero na kay gibuhat igsoon imposible magkalisod yun ang taos kinabuhi dili oy. Ingon din naman igsoon, aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundili makabaton hinuon. Wow, makabaton hinuon sa kinabuhi dayon. Versikulo 17, kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Mga alagad sa Ginoo, ato pa ning nabasa kanunay or ato ra ning gilaktaw-laktawan or giparos-paros na sa pagsabot. Unsay katuyuan sa Dios nganong gipakataw ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan aron ang tanan nga motuo dili malaglag. Dili naman kita mo'y nagtuo sa Ginoo. Amen ba? Wa tay katungod nga bodyan sa atong isigataw o desisyon sa ilang kinabuhi kay kita wala ta kabalo sa gidakon sa ilang pagtuo kundi ang Dios lamang nahibalo sa imong pagtuo ngadto sa Ginoo. Diba? Even kamo, even ako, wala ko kabalo sa inyo ang pagkatao. Mga listener sa Sign FM, mga viewers sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Wala ko kahibalo sa gidakon o gitason sa inyong pagtuo ngadto sa Ginoo. Basig ang inyong pagtuo mas labaw pas akong pagtuo. Amen ba? Mao nga dakong sayo no ikaw o ako mga organisasyon na grabe kay makadesisyon sa iyang isigataw. Kaya wala man ninyo, wala man nato ang kaugmaon sa atong isigataw naas Ginoo. Di ba? Ingon ang 17 ato ning sabton pag-ayo. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan asa man ita nagpuyo sa Jupiter. Ganas kalibutan man nagpuyo tanawa ra ko. Oh, kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot hinumdumi nga nagpadala si Jesus og bugtong anak aron dili silutan. Unya ikaw mo silot, ako mo silot, muhukom kanang paghukom na isilot na. Wa magani nakahimo pagsilot ang Dios dayon sa tao. Iya magani gihatagan og opsyonal ang tao. Ano na yung mensahe si Sir Alejandro Cuevas from Maderita. Pastor, Merry Christmas. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, Sir Alejandro de Cueva diya sa Maderita. Ilabi na sa akong ninong sa mga katakutan family, mga kalungsag atong amigo diha mga kaigsunan si Brother JB Berga o sa uban sa Security Department, ang atong mga kaila diha sa Campus 1 ang Campus 2 sa Negros Oriental State University. Ilabi na sa ato ang Campuses Administrator na si Dr. Sara Fatima Valencia. Faculty and staff sa tanan nga mga department sa mga colleges diya sa Negros Oriental State University. Salamat sa Ginoo na ini 2025 maka-focus sa tagbalik sa atong pagtudlo diha sa mga eskwela. Kutob sa itong mahimo, kutob sa itong makaya, makakontribute sa kaalam kay balong gikan sa Ginoo. Atong isa ipambit nito sa Ginoo sa atong isigataho. Gikan is Ginoo isa.
Ingon din man kaigsunan, kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak ngani sa kalibutan aron pagsilot. O niya, daghang kay mga organisasyon puso kay manghukom. Kanang paghukom sa laman din na, di ba pagsilot? Nag-ingon ba ang Biblia aron magpundar mo organisasyon aron manghukom sa uban? Apan nag-ingon ang Biblia ayaw mo paghukom sa imong isigataw kay ang paghukom ninyo sa inyong isigataw mausap na ihukom katos Ginoo. Pagbantay kay Ginoo mo hukom sa mga taong maghukom. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino Iski. Nagwas-usap sa atong programa gikan sa Davao City. Ang Ginoo magapanalangin kaniyong tanan sa tanan nga mga Florentino family igsoon. Merry Christmas again. O pang-adlaw mga kaigsunan mo ay pagkatao ni Jesus celebration. Unang umang adlaw atong basahon gikan sa Mateo 1 ngadto sa kapitulo 4 sa pagkatao ni Apostol Juan o ni Jesus niya ng mga panahon o sa iyang pagwali sa kapitulo 4 dito na nagsugod na gitintal si Jesus sa yawa. Maunga sa atong kinabuhi inis kalibutan kung muuswag na gani ka diyas pagpangalagad pagbantay kadaghan ko ng mga pagsugod. Apan tugad bidaglory mawala na kaya ni unang dagon kay dunay Dios sa imong kinabuhi. Sa kinabuhi ni Jesus sa pagtintal sa yawa dito sa kamingawan wa agyoy nahimo si Satanas. Sige rag suwit-suwit, sige rag pangangkon munang dinis kalibutan daghan kay mga taong kusog mangangkon nga dili ilang angin. Balik ta mga igsoon sa atong mensahe. Ingon dire kun dili aron pagluwas ni ini ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan, apan katong dili mutuo kaniya silutan na. Sinutan kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Natanaw ra ko na. Siyempre, kasi man ituhan mga organisasyon nga sige paghukom. O kini mao ang bugtong anak sa Dios. O kini mao ang silot, ang kahayag ni ani sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kay sa kahayag. Diha mahibalan ang desisyon sa tao. Ikaw o ako asay imong palabihon ang kangitngit ba o ang kahayag. Mao nga sa pagkatao ni Jesus diha nagsugod nga ang tao gihatagan og kagawasan. Aron diha masukod sa Dios og sikil sa ta atubangan sa tong Ginoo ug unsaon ato paggamit ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Wow, ato batas kangitngit, ato batas kahayag. Way og sanay apan hinumdumi ikaw o ako kung magbasatag kulong sa Ginoo mauni mo giya sa mata ko sa kanato. Versikulo 19, ako kusmon sa pagbasa, o kini mao ang silot, ang kahayag ni anhi sa kalibutan, apan ipalabis sa mga tao. Maingon gani kang mga tao, dili ko tanan. Kaya wala man nag-ingon ang Biblia, ipalabis sa tanang mga tao, ako'y mo ilas Ginoo. Kung maunay definition sa Biblia, kung dili, ipalabis sa mga tao. Mo hinungdan, di ko nato na ikamahay nga daghang dili mo tuo sa tinud-anay nga Ginoo. Pero wala nag-ingon ang Biblia, halahok ninyo ng mga tawhana. Kung dili mismo ang Dios nangitag buhi o pamaagi nga ikaw o ako mapasaylo atubangan sa tong Ginoo. Ang Dios nga nangitag pamaagi, ikaw pa ba kaha? Hello, bato-bato sa langit. Ang matamaan wag sanang magalit kay mao gini Ginoo. Walay pamuligihay. Kay mamuligid ang mga kaigsunan sapot kita way angay ato bakas Ginoo. Ingon dire, o kini mao ang silot, ang kahayag ni anhi sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao, ang kangitngit kay sa kahayag. Kay ang dautan man ang ilang huna-huna, natanawar ko na. Kung ikaw nag-una-una kag dautan, nausaong man na,
Kahayag ba di ay nang imong kinabuhi? Kanang pagpanghukom, di ba? Naguna-una kagdautan sa imong sigataw. Namuingon ta nga, kana sila wa nagunay kaluwasan. Wa pagani ni balik si Jesus wa nay kaluwasan. Basig mo nang mga ego sa Biblia, maigo sa mensahe kay di pag nato nalakawan. Di mamuligi. Digiyon sa manato pagkasiguro nga ang imong sigataw wa nay kaluwasan, wa pa man mobalik si Jesus. Wa pagani paghukom, wa pa magani klaro nga sige panghukom mao'y maimpierno. Hello. Naapay pagsubang ang adlaw, naapay pagsalok, naapay gabi. Mao nga, brother, sister, sir, ma'am, mga pastor, mga pastora, wa tay gidipinsahan ani. Unsay giingon? Gipalabi sa mga tao ang kangitngit kay sa kahayag, kay dautan man ang ilang hunahuna. Kristohanon mo ang kutang Kristohanon unya ang atong una-una piting dautan na. Naglakaw kahatas kahayag, di ba kangit-ngit magyapon? May paigatong klaro nga dili Kristohanon unya naguna-una og mga maayong una-una. Respetado sa mga alagad sa Ginoo. Muhatag og bili, muhatag og balon, muhatag og panahon aron sila makapaminaw sa mensahe Ginoo. Grabe. Unya mga Kristohanon nga mga igo sa Biblia kay mamuligi lagi. Nga moingon nga, pastor, makasala ning amo ang makaigsunan, amo arman nga pusaahon ba? Papusa pa na, puasa lang kuno. Kumupa, nabanas Biblia. Panahon pamanas kupong-kupong mga kaigsunan ng balaura. Nga sa panahon kaniadto kag meses nga kung makasala ang tao pahiyawon nagbaga patuluan ng dugo aron mapasaylo na ka ngadto sa Ginoo. Sa pagkatao ni Jesus na apaday na. Di ba ang mentalidad sa tao magsigir pagpakasala sa akong bahin ako nang ibalik sa akong bahin ha. Kung maunay prinsipyo kung natun-an ninyo sa palang kasulatan magsigir ako pagkasala oy. Magpuasa na ko kanya anak na matagpasting. Magsigir tagpasaylo anis Ginoo. Hello. O niya grabe kay makahukom. Hindi pagpagtuong sa palang kasulatan mga kaisunan. O huwag kay kaalam gikas Ginoo, judgmental kayo ang tao. Mula pagtitle sa simbahan, mula ba sa anong ipapahulay, Sabado, Domingo, asa ba po? O niya patasan, di yun mao. Walang malingaw ko sa ato ang mga listener o mga follower sa tinuod ginagaw, tinuod gina pastor. Baka maguna. Una as Biblia, ayaw dugangay, ayaw kuwai. Biblia may basaha. Dili kay ang atong tawhanong kinaiya, kay kining atong kinaiya sa kalibutan, lain-lain na ba dyan eh. Ingon ang versikulo 19, natunis 21. O kini mao ang silot, ang kahayan ni ani sa kalibutan. Kinsa may ning anis kalibutan, kahayag o kangitngit? Kahayag? Ang kangitngit nga mao si Satanas gihulog to. Apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kay sa kahayag, kay dautan man ang ilang huna-huna. Kananon. Pero kung ikaw ug ako ang imong gipalabi ang kahayag nga gipadala dinis kalibutan, dautan kaha imong una-una. Dili oy. Walay dautan nga huna-una sa taong nagkinabuhi sa kahayag kundi ang iyang lunlun kalipay. Lunlun kalinaw. Lunlun makiangayon sa iyang isigataw. Wala naguna-una og dautan o kadaot sa iyang isigataw. Hello. Pero kung dautan gani ang una-una sa tao, gusto ginang mo patay. Kaya una-una anak kaigsuon, gusto na magbiyak ka sa timog kalibutan. Ikaw ug ako, kung ang atong una-una nag-agpastas atong pagkaharianon sa kalibutan, wata nagpag-agpas nga luyoni ning tanan kitang tanan. Makapsan lang yun sa atong gininhawa sa insaktong panahon dinis kalibutan.
Ginoo. Kung imong basihan ang kasulatan sikat kang Adan, hantod karon walay nagpabiling nga buhi nini mga panahon. Tingali mag-edad ka ko sa kalibo karon daghan ko kang madawat sa gobyerno. Magliso gani atong edad ko sa gatos. Mila, kanang panahon na igsuon mo buok ra gyud na kaayong gihatag sa Ginoo kanato. Ganong gipamukan pag-ayo ang kinabuhi sa tao sa kalibutan. Tungod kanunay gipili sa tao ang kangitngit kaysa kahayag. Tungod kay dautan man ang ilang una-una. Manghinaot ko, dili dautan kanunay atong plano sa atong isip tao. Kung dili lunlun kalipay, makiangayon, makatarunganon kay ikaw ug ako nakasabot sa minsay sa atong Ginoo. Wow! Dalaygon ang Diyos sa way katapusan ng Igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Doreen de la Línea gikan sa New Zealand. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, Pastora. Although mawats ko sa imo ang mensahe, ani ako ning gipasa sa akong wife nga nasa Saudi Arabia. Tungod kay more on English man gyud ang imo nga ipaabot siyempre imo akong asawa nga lang eskwela kong istorya kag Bisaya asa Australia di ay maigsoon. Salamat sa Ginoo. Ayong gabi kaniyong tanan diha sa Australia ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi usab ni Pastor Argos Arias nga diha sa Bagong. O niya upang adlaw doon na may dakong buluhaton diha sa Kasagangkal alang sa pagpasalamat sa iyang ilahang manghod nga nakapasar sa board examination. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, Pastora Doreen de la Línea from Australia. Good morning and more power. Wow! Una nga kaniya itong igsoon, ako pangandoy, nakaadto kong laing nasod. Pero wag yun ko, nakaadto laing nasod. Utog lang ko Maynila, utog lang ko Olongapo sa Baguio igsoon. Migbalik ko sa akong giagian. Ako ang among yuta, amo ang nadakan ini mao nga dapit hangtod dunay FM radio. O nga tingali mga kaisunan, dili nang sa nako ikaasaan. Time will come. Nag-agad ko sa plano sa atong Ginoo. Dili ko mo desisyon sa akong kaugalingon, kung dili akong gihalad ang akong kinabuhi. Akong gihalad ang ako ang kinatibukan na may maya doon nato ang Ginoo. Kaya kining atong pangandoy sa kinabuhi, mas kusog pas ilat. Apan hinumdumi, ang Diyos nga magplano sa imong kinabuhi, inaangay kunika Adonai Igsoon. Adonai mensahe, good morning Pastor, 8 AM, more and love to you and family. Alas 8 di ay karon diya sa Australia. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Australia. Good morning to all diha sa Australia. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo ilabi na sa inyo nga pagpadayon sa pagwali sa maayong balita sa dapit sa Australia. God bless kaninyong tanan. O ganun na yung mensahe si Sir Belenario Florentino escape from Davao City. Dalaygon ang Ginoo naabay pag-live o pagbasa o niya gabi pagsugat sa Christmas Pastor. Salamat sa Ginoo sa imuhang kinabuhi Pastor. At tingali si Pastor Gideon unyang gabi ako man ang i-hook up pero kagabi mga insukon wala man nawala mag wifi unya pag nakatulog man ko maigsuon pagsugod gani ni Pastor Gideon ang ako magkondire tungod sa ato nga oras maghulat ko sa live ni Pastor Gideon unya akong i-hook up pagkalauna makamatabag ko maigsuon alauna sa kadlaon unya di naman ko mabalik o katulog gawas ko 15 itong kapuya kaya atong lawas maigsoon kinahanglan pinag-relax usahay makatulog ko dinis entrance naman sa FM radio unya inanalan ko mga kaigsoon na ako lang yung nag-i-enjoy wala na akong nagihimong problema wala na akong nagihimong kabukaton pagtuon sa pulong sa Ginoo pagpaambit sa mensahe sa Ginoo siyempre naatay obligasyon para sa atong pamilya natay obligasyon sa ministry natay obligasyon
sa eskwelahan. Left and right ang obligasyon, pero kining tanan ako ning gikalipay o gipasalamatan nato ang Ginoo. Wala na ako ning imong problema. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Doreen de la Linya from Australia. Amen. O adunay mensahe si DJ Falcon from Mabinay. Maayong buntag sir. To God be the glory. God bless us all. Muna nga dunay mga DJ o sa FM radio diya sa Mabinay o sa inyo nga na ipahilo na sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Una ka matakos sa igsuon doon ay mga commercial nga mga FM radio nga nagkanunay usab nga asa ka nagbasi nagbis pastor. Salamat sa Ginoo na ako diri sa Tanhay City, pastora diri sa kabukiran sa Tanhay City. Na diri ang FM radio sa kabukiran dinhi sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, Tanhay City, Negros Oriental. At tingali mga eksyon doon ay mga FM radio to adapit sa Bayawan. Pero diri sa area nga barangay mauban ay FM radio. Una nga si Pastor Argos Arias doon na sa plano nga magtukod sila og FM radio dito sa Bayawan, paingon sa Mabinay. Munang atong general station manager, ako na tong kanang timrehan. Una nga nag-agad sa sa desisyon ni Pastor Argos Arias. Kaya doon na sila yung mga plano sa pag-put up of FM radio. Tungod kay ang FM radio, usan ni sa kadako kayo nga ministry. Dili ni giingon nga kinapulan, kundili ang Ginoo nangitag pamaagi nga aron ang mga mensahe mahatod sa panimalay. Diba? Dinis kabukiran karon mga amplifier, mga trumpa ang ipanggamit. Mga FM radio kanunay naka-open buntag o gabi. Pauna ingon anak mga kaigsunan dili kay mo ingon tanga ay sayop nang ilahang gihimo diha kay nag-ingon ang balang kasulatan panglakaw kamo sa tibok kalibutan. Ini bang tao mga kaigsunan magproblema. Iya yung sundon maglakaw ugod. Maglakaw ugod ay kasakyan pero nay kasakyan mulakaw giday ka nga gitagaan matag panalangis Ginoo abusan na sabna. Imo day pauno ng sakyanan kung maglakaw ka nag-ingon gud ang Biblia nga panglakaw ka mo sa tibok kalibutan o himuang tinunan ang tanang kanasuran muabot ka sa lainason maglakaw kang dagat naunsa man ang mga kaigsunan ko Ginoo mulakaw kag Cebu kay nag-ingon jud ang Biblia malumos ta maigsoon kini bang yanuhon pagsabot ang balang kasulatan hangtod hinuon kusog kay manghukom. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Leo Cadano. Kumusta man Sir Leo? Sa matagaron nagbis, sa matagaron naglantaw diya sa Dumaguete City sa main campus. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Akong amigo kaniadto, kanunay nako nakauban 2012. Tungod kay mauni nakapuli sa ato ang trabaho kaniadto isip VIP driver sa University President mga iso. Salamat sa Ginoo sa mga kasinatian bang mga trabaho. Mura nagdamgo ang mga panghitabo kaniadto putuyog ta sa kinatibukan sa Negros Oriental gaagpas og oras balik sa Cebu mag-drive mga kaigsunan anak lang na igsunan ato na kung i-enjoy ang atong kinabuhi. Adunay mensahe si Pastor Doreen de la Linya. Thank you Pastor. Regards to Pastor Arias Argos and ay tingkigan ni siya sa PTC Pastorias. O nga atong pasalamatan ang Ginoo ang atong mga title sa simbahan, ang mga title sa atong patukaranan, kitang tanan, yata ka rin utag kagawasan mga Exxon Poldo, tanang title sa simbahan, kung pag Ginoo yun ang atong gihimo, puro ra magutang mga tinunan sa Ginoo. Kini dinis kalimutan mga kaigsunan, ikaw o ako mga tinunan sa atong Ginoo. Kung unsay na sa Biblia kanang title sa simbahan, igo ra gyud nang gipa-register diha sa SIC aron dili ta mahimong illegal sa gobyerno. Mao ra man ipakumpla sa gobyerno, mao ra man ipangayo, dili nato palabihan. Amen. Adunay mensahe si Pastor Doreen de la Linya, praise God.
yun sa imuhang pagkamatinudanon sa pagsangyaw sa maayong balita. Yes, ang atong pagkamatinudanon, matawag lamang ang tao nga matinudanon kung mo sakripisyo gud ka. Dili siya matawag nga matinudanon ako sa katawo kung kutob lang sa iyang pinulungan, pero maglisod og sakripisyo, maglisod og hatag panahon. Kay kung dili ka nita maghatag og panahon, matawag ka hatag matinudanon? No, dili. Patay ang pagtuo kung walay binuhatan. Adunay mensahe si Sir Leo Cadano, di ako sa manhuyod, Pastor. Ana-ana sa manhuyod. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi diha, mga Cadano family. Pangumusta lang ko kaninyong tanan diha sa manhuyod. Wa na sad ko kabalik sa manhuyod, Exxon. Sikat sa bagyong Odette, mga kaigsuonan. Nga na bungkag ang among panimalay, way nabilin, kalapira nabilin, hasta gawang hurot, abot sa ubos. Una nga, gihinay-hinay na puta o pundar dinis sa bukiran. Labaw sa tanan dunay FM radio nga niabot ni ining mao nga dapit tingali duha na katuig karon sunod tuig bago pa lamang. Una nga pinaagi ni ining mao nga FM radio, dunay mga FM radio sa Pasay nga napundar. Pinaagi usab sa ato mga kaigsuonan sa ilang pagsunod ni ining mao nga programa sa kinabuhi ni Pastor Resi Baldonado. Winungdan si Pastor Renato Saison, nanapos ay 95.9. Wow! Moabot ang panahon mga kaisunan, doon ay mga FM radio din sa kabukiran. Walay laing gituboy, walay laing gimensahe, walay laing nga gisangyaw, kundi mensahe sa Ginoo. Ikaw o ako, kauban sa trabaho sa atong Ginoo. Dili ta mulaban og sikta, dili ta mulaban og organisasyon, dili ta mula po laban og title sa simbahan, kung dili labanan nato ang pagkamaayo sa atong Ginoo. Ikaw o ako, ang atong obligasyon, isangyaw ang pagkamaayo sa atong Ginoo. Ingon si Jesus, ingon ang Dios maigsoon. Ining atong gibasa sa Juan 3:16 ngadto sa 21, maari kos 18. Adunay mensahe si Pastor Adoren de la Línea. Amen. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan katong dili motuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Pero gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Si Jesus mangutana ko, napapas kalibutan? Wala na. Human sa iyang kamatayon, giban nga siya tulo, gikan sa tulo ka adlaw, o katuas siya sa trono sa iyang amahan nga mao ang Dios. Ang nagpadayon sa iyang obligasyon, ikaw o ako, mga pastor, mga pastora, mga misyonary, mga magwawali, mao'y nagpadayon sa obligasyon sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Aria Salmini. Nagwas-usap sa itong programa sa mga Arias family. Ang Ginoo magapanalangin sa matapos. Ang kahayag miani sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao, ang kangit-ngit kay sa kahayag, kay dautan man ang ilang huna-una. Kita mga Kristohanon kung dautan magani ang atong huna-una, hinumdumi, wala ta magkinabuhi sa kahayag. Kay si Satanas, puro gidautan ang una-una, puro kadaot, puro paglingla. Apan si Jesus, puro pagtabang, pagpasaylo, pasiguli, aron ikaw o ako mahimo matarong atubangan sa Diyos. Good morning, Pastor. Salamat sa pulong sa Diyos. Amen. Gikan gayon ni Sister Aria Salmini Exxon. Ingon ang 20. O ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag og dili muduol niini, kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Tanawa lang. Unsa di ay ang prinsipyo o kinaiya sa dautan? Dili siya gustong muadto sa kahayag, kay dili man siya gustong mabutyag,
mapurgar ang dautan niyang binuhatan. Maumangani kung ang tao makasala, magtagok-tagok. Sa kinabuhi ni Adan o ni Eva, kaya nakabalo naman silang nakasala sa Diyos, ningtago sa kakahuyan. Wala na nagpakita, pero gipakita sila sa Diyos nga mahal. Adan, Adan, asa naman mo? Gisupak ba ninyo ang akong sugo? Ingon dayon si Adan, kini magong babae nga imong gihatag, nagsuko nagpasangil ang tao kay nakabalo na sa maayo og dautan. Inis kalibutan maigsuon, kikinahanglan ang mensahe sa Dios atong paningkamutan nga ma-aplikar ni sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Unsay giingon diri? Kay dili man siya buot mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Ingon ang 21. Apan ang pagbuhat sumala sa kamatuoran, tan-awa ra gud. Ang pagbuhat sumala sa kamatuoran, kung ikaw nagkinabuhi sumala sa kamatuoran, muduol kas kaya. Atong basahon ang bersikulo 21. Ingon diri, apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran, muduol sa kahayag aron makita ang matinud-anon nga nagmatinud-anon siya sa Dios. Kung ikaw o ako mahimo kang nagmatinud-anon sa atubangan sa Dios, muduol ka o maminaw ta sa kamatuoran nga mao ang Biblia. Ospon ko sa pagbasa, ingon diri sa 21, apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran, kung ikaw nagkinabuhi sumala sa kamatuoran nga mao ang mensahe sa Ginoo, nga mao ang Biblia. Wow! Dili ka magkukun-ukon sa pagduol sa presensya sa Ginoo, kay nakahibalo ka nga ang Dios maayo siya sa tanang tao. Apan kung ikaw nagduha-duha, kay naa kay gibuhat nga dautan, na mahadlo ka nga mabalaan o mabutyag imong daotang binuhatan, degod ka moduol sa Ginoo. Hello, Kristohanon makagdili, musamot gud kung Kristohanon, onya mga hipokrito. Amen ba? Dinis kalibutan mga igsuon, di ko na to madinay nga atong trabaho sa katayag o sa tago i-record din na sa atong Ginoo. Usa ko mo ato sa Genesis, unsay katuyuan sa Dios nga ikaw o ako gihimo sa iyang sama sa iyang dagway. Hinumdumi nga ang muduol sa kahayag nagkinabuhi diha sa kamatuoran. Kay kung ang tao wala nagkinabuhi sa kamatuoran, dili ko na muduol sa kahayag, kay hadlok man na nga mabutyag ang iyang tinaguan. Mabutyag yun ang tinaguan bisag sa silingan, kay mamister raman, manghimuang raman bisag sa kaugalingong anak, manaway raman ingnon ramang unggoy, mura maning bakit. Kanya ang makadungog intahon ang mga unbelievers, Kristohanon ta, maunay ato ang kinaiya? No! Base sa balang kasulatan. Maunang magpakurihir tayo soon, kay wala gibog na ang kasulatan aron lamang panamastamasan. Wala gibog na ang kasulatan aron ikaw o ako dili magkat-on sa mensahe sa Ginoo. Moingon man ang tao, kanang kasulatan dai pastor, kisa ka nagahimo anang tao. Yes, dili ko moingon nga tao, dili tao kahimo, pero hinumdumi ang naghimo sa balang kasulatan dunay labdag sa espiritu. Sa pagkatao pa lamang ni Jesus, doon na mga manlunda kanunay nag-monitor sa kinabuhi ni Jose o sa kinabuhi ni Maria o mga alawa ato na fokusan. Kay mismo si Herodes, gahari na ito panahon na naglungot-lungot sa pagpatay ni Jesus. Unang sa kalibutan mga igsoon, kung dautan gani ang atong una-una, wag ta magkinabuhi diha sa Biblia. Unsa man ang Biblia, pastor? Di ba tao may nagyan? Yes, dili ko moingon nga dili tao,
pero hinumdumi gibuhat na pero dunay lamdag sa espiritu. Kinsa ba dai mo buhat? Kinsa man ay gabuhat sa mga gadget sa kalibutan? Alang-alang mga robot na ang robot mo iso tao mo po'y kahimo. Ingon diri sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ngadto sa 17. Dili ta magpahimong tigpagkaroing nun maigsuon. Dili ta mo ingon nga dili magutaw kahimuan na pastor. Tao, pero doon ay giya sa palang espiritu. Muna ang mga tao sa kalibutan kung walay giya sa espiritu, mga hapugiro. Ingon din mga iso sa versikulo 16, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Mao nga ikaw ug ako kung wala kay lamdag gikan sa Dios, unsa man ta? Gikan sa lamdag ni Satanas. Unsa man si Satanas? Sige rag suwit-suwit, panintal, pagguba, pangawat, pagpatay, pagtumo-tumo, pagbutang-butang. Unang ikaw ug ako, Kristohanon ta sister, brother, kusog ratang mabutang-butang, asa man na nahisako. Watay angay nga muklip ta nga Kristohanon ta. Lami kay sister, Kristohanon yung ko sige kong simbag Domingo Sabado. Naapay Merkulis, naapay cottage prayer, naapa nagwali mi, nagsakamig mga balay-balay. Ang kahago sa tao nga sama ni Ana, unya kusog lang manghukom, huwag kapuslanan base sa palang kasulatan. At ang Biblia maigsoon ni ingon diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 kadto sa 17. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Asan na gikan ang lamdag? Gikan sa tao, gikan sa demonyo aron mabugna ang kasulatan. Ikaw ug ako kung musukuhay ta sa pulong sa Ginoo, man pay demonyo kay mintuo nagpangurog pa. Kita igsoon tao ta gihimo sama sa tagway sa Dios, di ba insulto kayo? Kita gani kung magyubit ta sa atong isigataw, nakayubit maganit ta sa Dios. Kinsa man ta, di ba tao sabta, tao sab ang atong giyubitan, tao sab ang atong gihukman. Sa tupa naghukumta sa pagkamaayos Ginoo sa atong isigataw. Kung nasakitan ang imong isigataw, dili ka masakitan ang Ginoo. Nga mismo sa atong pinulungan, nasakitan na ang Dios sa atong kinabuhi. Kung maunay atong buhaton sa atong isigataw, dapat higugmaon nato sila sama sa ang paghigugma sa atong kaugalingon. Grabe. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran. Mangutana ta, giunsa man pagtudlo ang kamatuoran? Ikaw ug ako alagad sa Ginoo, pastor-pastora, mga magwawali, nagkalaing-laing organisasyon, nagkalaing-laing leader sa simbahan, sa pagbadlo, sa pagsaway o pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Versikulo 17, sa ingon nga nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Maandam sa tanang maayong buhat. Kanang pagpanaway, maayo ba ng buhat atubangan sa Dios? Kanang pagpanghukom, maayo ba ng buhat? Dili. Dili ikso. Unang dinis kalimutan mga kaisunan, taghang pagyutan angay batayan mismo sa itong kaugalingong pagkatao. Balik ka sa ato ang agibasa sa 19, diri sa 20. Diri sa 21, last. Ingon diri. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran, di ba? Sumala sa kamatuoran, muduol sa kahayag, aron makita nga nagmatinud-anon siya sa Dios. Balik ko sa atong ibasa sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 17. Sa ingon nga ang nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo ug maandam sa tanang paayong buhat. Wow!
unsaon man ato pagkasangkap sa maayong buhat kung mismo wata na kinabuhi sumala sa kamatuoran aron ikaw ug ako magkinabuhi diha sa kahayag. Siyempre ang Diyos kahayag, di siya kagitgit. Mangutana ko asa matagitan. Ingon ang Genesis Kapitulo 1 mga kaisunan ato ning basahon. Gibuhat ra pagyuta sama sa dagway sa Dios. Unya ko sukay tag manaway. Ingon ang Genesis Kapitulo 1 versikulo 26. Unya miingon na usap ang Dios. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sila maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, o sa tanang ihalas na mananap. Dili ta ihalas, sister. Dili ta mananap, sister, brother, sir, ma'am. Gibuhat ta sa Dios sama sa iyang dagway. O hinungdan ikaw o ako way katungod nga budyan sa imong isigataw kay ang Dios mismo nagbuhat sa tao sama sa iyang dagway. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Gideon Candelario. Maayong buntag sa tanan. Advance Happy New Year. Sa matag usa, maayong buntag Pastor Saf Candelario. Maayong buntag sa tanan nga tigpaminawan. Dalaygon ang Dios. Magapanalangin sa matag usa. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi Pastor Gideon Candelario. Dalaygon ang Dios, magapanalangin sa matag usa. Live na ka Pastor sa 101.3 FM Malabuyok, Cebu. Salamat sa Ginoo, maayong buntag kaninyong tanan diha sa Malabuyok, diha sa Sitio Kalugtugan, Barangay Serdinia, Malabuyok. Ilabi na sa imuha nga tibo pa ni pamilya Pastor Gideon sa inyong pagbiyahe karong 29 ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Onya, ang atong makaigsunan diha sa Pilipigan, ready na gid sila makaigsunan. Muna nga isip nga gihatag ang tao, gipialan ta sa paglit usab sa atong makaigsunan, ang Ginoo maghatag kanato og giya kanunay aron diha sa panaghiusa. Kitang tanan magkahiusa para sa himaya sa atong Ginoo. Sa tanan nga mga follower o sa Shine FM 95.3 karong 31 mag-uban-uban tag tanan diri. Sa katapusan nga gabi, watay gidipinsahan, watay gipili ka pagtulunan, bisan usang pagtulunan, basta magkahiusan diha sa kamaturan. Kay ang kamaturan maghatag ka natong kagawasan. Mohinungdan ang mensahe Ginoo kanunay kuning gitudlo sa mga alagad sa Ginoo. O ang nagtudlo dapat magkinabuhi sumala sa iyang gitudlo. Kay dili pwede man kay sunod nga magtudlo ta pero kitang nagtudlo sa pulong sa Ginoo sukwahi ang atong batasan kinaya. Kita ray mo'y nahimong hipokrito mismo sa atong kinabuhi. Dapat nga kita nagpaambit sa kahayag gud ta atubangan sa Ginoo. Dili pwede nga nagpaambit ta sa mensahe Ginoo nga ang mensahe Ginoo nga mao ang kahayag. Pero ang nagpaambit naas kangit-kit nagbuhat. Igsuon, manghinaot ko ang matag usa maning kamot diha sa kinabuhing pagkakristohanon. Even ang atong mga follower listener sa Shine FM, mismo sila ato silang madungog impersonally sa Pastor Salamat sa Ginoo. Sa atong kinabuhi, isip alagad sa Dios ang atong mahimo, ang pagsakripisyo, ang paghago, ang paghatag og panahon pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kay dili pwede maigsoon nga ato ra ning paros-paroson. Matag pulong nga naas Biblia dapat atong sakton pag-ayo uban ang tabang sa atong Ginoo. Ay ato ni siyang ordinarahon pagsabot. Wa tay angay. Ato ra man kinaay batasan mo'y labanan kanunay. Tanang uban way angay. Magsigir kitang panghukom. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor Gideon Candelario uban ni Pastora Russell uban sa inyong duha ka mga anak si Dodong Davidion, Dodong Asa sa inyong mga kaubanan diha. Salamat sa Ginoo nga Ginoo magapanalangin sa matag usa ilabi na sa tanan nga naminaw sa Shine FM sa 101.3 diha sa Sitio Kalugtugan, Barangay Serdinia, Malabuyok, Igsoon. Ug sa atong mga
kailan diha labi na sa mga naa sa barangay, mga barangay sa barangay captain o sa mga konsyales o sa tanan nga naa sa barangay, sa tanan nga naminaw diha sa Malabuyo, ang Ginoo magapanalangin kanina. Sa trabaho para sa Ginoo, kitang tanan magkagayusan. Wala ta nagbase sa title sa simbahan, kundi nagbase ta sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Ang Ginoo magapanalangin sa katapusan. Unsa na ikatuyuan sa Dios, ingon diha sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 16 o diha sa kapitulo 2 bersikulo 7, ingon diri sa bersikulo 26 sa kapitulo 1. Unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Ikaw ug ako gibuhat sama sa dagway sa Dios. Wala buhata ang tao, wala nag-ingon ang Biblia nga buhaton nato ang tao sama sa dagway sa demonyo. Hello. Nganong niingon ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, kay ikaw ug ako gipalangga sa atong Ginoo. Kanya manaway ta sa atong sigatao, kinsa may atong gisaway, di ba ang Dios? Mahala ang imong isikatao sama sa pagmahal sa imong kaugalingon. Kaya kung dili ka nagmahal sa imong isikataw, it meaning to say, wala nimo mahala mismo ang imong kaugalingon. Diha sa rason o katarungan, dapat atong eksaminon, atong usisahon ang matagpulong nga bumula sa atong baba, aron dili ta makalapas diha sa kamatuoran nga mao ang mensahe sa Dios. Amen ba? Ayaw ingon maigsoon ko laing magun akong nawong. Kung nakayubit tas atong hitsura, hinumdumi ikaw ug ako gikan sa atong Ginoo. Mismo ang Dios atong ginsulta sa atong kaugalingon lang. Bahala ang imong kaugalingon, ati mana, ang tingi, unsa o pag-amping, likayi ang tanang bisyo sa kalibutan. Onya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, sila maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, o sa tanan nga ihalas nga nagkamang sa yuta. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babae. Wow, grabe. Wala gidisenyo sa Dios ang lalaki para sa lalaki, wala gibuhat sa Dios ang babae para sa babae, kundi nag-ingon ang Biblia, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. O diha sa bersikulo sa 27, gibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babae. Hello. Salamat sa Ginoo bisan pa man sa imuha nga mga ugangan Pastor Gideon Candelario o sa tanan nga mga kaubanan diha sa pagpangalagan ang Ginoo magapanalangin. Unsay giingon diri sa 28, 26, 27, busa gibuhat sa Dios. Kinsay gabuhat? Dios. Giun sa pagbuhat sa Dios ang tao. Diha maunay bintunganay sa bukat nga rason nganong ikaw o ako ipakataw sa kalibutan. Ingon ang bersikulo 27, busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babae sama sa iyang dagway. Onya mo ingon man ang tao, pastor, nga onya tanang bahay kay lahi man ang gender sa lalaki, gender na ang nakalainan anak mga iso nakalahi, pero ang dagway tao gyapon. Yan ibang tao mga iso makalingaw, mangita yung rason o makarason na. Ingon diri mga kaigsunan sa bersikulo kapitulo 2 bersikulo 7, ingon diri, onya nikuha ang Dios sa Dios o giyota kini kung asa tagikan, kung asa gani tagikan paingon sa ta sa atong gigikanan, mauni atong bantayan. Dili lang kay nangalaga tas Ginoo karong panahon nga moingon ta mangalaga na ta sister brother kay mubalik unya si Jesus. Onya sa dili pa mubalik si Jesus, sure ka nga makaabot siya pagbalik o mamatay ta. Mao man ay kasagaran iwali sa social media
Kinahanglan maganda ang matang usa kay hapit na mobalik si Jesus og ang pangutana og di pag siya mobalik. O niya makabsa na tas atong gininhawa nga naas kalibutan, naas kalanrakas, naas kahilayan, sure ka nga maluwas ka? Base sa pagkalokbala ang kasulatan nga di magyuta maluwas. You know, di yun, base sa balang kasulatan. Pero hinumdumi ayaw hukmi ang imong isikataw. Biblia mao'y basaha, Biblia ikinabuhi, kay ang kasulatan maunay kamaturan, maghatag ka na itong kakawasan. Wow, grabe. Ingon diri, unya mikuha ang Ginoong Dios og yuta og nagbuhat siya tao. Dili tao-tao, gikan niini gihoy pa niya ang buho sa ilong sa tao sa gininhawa nga naghatag og kinabuhi og ang tao nagabaton og tunog. Hinungdan na ingon ang Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 7, ang tao gikan sa abog og ang abog mobalik sa abog og ang espiritu mobalik sa magbubuhat nga mao ang Dios. Og nag-ingon sa Hebreanon kapitulo 9 versikulo 27, ang tao gimbutan mamatay sa makausa, human ni ana mao ang paghukom. Maunay ibutang sa tong una-una kasing-kasing nga human ni ining kinabuhi, hinumdumi mauna ang paghukom sa Dios. Pagpaabot sa eksaktong panahon nga ikaw ug ako hukman sa atong Ginoo. Ini katak na ug lapit sa kabuntagon nga iyang gihatag. Manginaot ko, kaano tay aduna tay nakatunan o makuha nga may pagtulunan sa kinabuhi nga sa wala pa na tao si Jesus, ipadala sa Dios ang iyang bugtong nga anak, aduna na siya dakong katuyan aron ikaw ug ako mapasaylo sa atong kalabasan. Walay laing tumong ug tuyo ang Dios nga iyang ipakataho ang iyang bugtong anak, kundi ikaw ug ako mapasaylo. Amen ba? Ay ang tuyo sa Dios gikan sa kasalanan paingon sa pagkamataro. Ang problema kung ikaw na matarong paingon sa pagkamakasasala. Maunay lisod. Maghinaot ko nga sa atong pagkakristohanon, atubangan sa tao, labaw sa tanan, atubangan sa atong Ginoo, magbuhata o maayo. Ang atong oras mga igsoon, alas 5:54 na. Ako ning ihatag sa atong video dyan alang sa mga greetings, alang sa mga pagpangumusta sa atong mga kahigalaan, mga kaigsunan, mga follower o listener sa Shine FM 95.3, alang sa mga request awit makalangit mga igsoon. Ako lang ning sudlan ko mga awit makalangit.
juicy salap na nanonood hanggang laman. Para prito, di ordinaryo. sa labing halang din ngayon. Sa Dibog Versa sa Kalangitan. Sa ngalan sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario. Sa ngalan sa atong general station manager, Reverend Kim Ryan na Makasaol. Sa atong Reverend Safri Candelario.
Kini si DJ galing sa mga pagtumbaya sa matag kabuntagwan. Once again, maayong nga buntag sa ano tayong nagapamina, mga listeners sa Shine FM 95.3. Maayong nga buntag, kaninyo nga tanan, bisan pa man sa magalantang man sa ato nga live karon.